Hi guys, good morning. Ngayon guys, ako'y nadawat nga invitation. Kuha siya sa invitation sa kasal. Piling kong kamatikan ko na magbaboy. Kuha siya guys. Kasal sa ing pagmangkunyalan sa kuan. Sa Friday. Muna ilang invitation card. Kuha siya guys. Babay ang pagmangkunyalan ng babay. Taga Cagayan iyang bana. So ang ilang kuan kay ang ilang binyo kay sa Kuan Man Beach sa Bilyar Cadshaw niya. Dili sila walay libre og kuan dito sa dekorasyon kanang mga clothes. Naaman niya ni Janice ilang gihulaman. Kanang gigamit sa kasal ni Janice nga clothes. Tas man kay ni na agulaman nila kay wala daw kuno libre dito sa beach. Ilang habang dito is 20,000 niya. Sabi niyo yang decoration kay dili sa tagya sa beach ay mag-decorate dito nga mga kuan ilang hinayagikan sa Cagayan. So kana ilang hulaman guys daw kani para ba nina nang nabulingit siya sa pilo pwede man lang siya hugaw ikuan siya. Ako panikuanon kung mahatod ba nina ako karon nga nagulan man or ang sa baka ipakuha ko baka nila ya nagulan man good guys kanina ra nagulan na kay busy sila karon kay tuwa sila sa simbahan kay nagbayad man sila sa simbahan sa mga maninay bayad sila sa choir manang busy sila nakuha lagi nga ihatod amot mahatod baka ninako nga gaulan man wala ko'y payong akong payong tila mama ang isa to ni Luna. Sabihin na nyo na akong hinalay guys unsaon nga sige magulan ay nanan ninyo pansin na dana kay sige ulan din sa amo wa mi suoton og mahutdan mig sinina manang daghang ay tag hinangir dia ang katong una nga hinangir ako nang gihawas gipamilo kani bag-o ni nako nga mga binutang tani karon paman ko makalakaw guys kay nagulan pa man ato na daan i-ready ka na siya daan na guys kaya ron kung maghunong ang ulan magadto ta oy wala naman kay siya nagkuan alindahaw naman lang pero makabasa pa na si John Paul Danig guys ako nang ipadala niya ang kurtina din ako gadto dito ako na iso sa cellphone pagsaba lang dyan maglakaw na ka narang kurtina dani guys naglong agtag kamuti guys
Hindi mo na cellphone me. Ay, sounds me. Ay, sugilay! Kaya nga din kita. Nagagay na kayo sugilay? Nagsugi na na. Frogs, guys. Ang frogs. Hi guys, nas mama Dani guys. Wala ko na hato di ang cellphone. Yan ganian. Ato ang hinggasan guys. Dili na kayo guys, nakita. nagkukas og kamuti. Yang ko balbay ako. Ang kabalbay ako. Ang lang. Tayo malulumi. Nagsuyo sayo man si kuan pagsuroy. Iso na sa plato mi. Si Dala sa mama og puto. nagsuyo sayo pagsuroy si Tunday Maricunso. Ako asad na imong kuan oy. Uy, trabaho si Mano. Ay, lami. Tulog na lang niya. Tabo na ba nato kung akong giutangan sa isda? Wala na magbili ni Papa. So, magibilan ako, nagtangon sa butron ko nga, adto mo ko dus ko ano. Sabado ko nagwa mo ko dus mga naan sa sabado.
Tignan ni Didi nga mahal. Ha? Tignan ni Didi nga mahal. Asa guys tayong galigya tayo? Karon kay kutob ko no. Kada ko sa una kay kuan. Pakol. Magsawan. Muto na surit pakol pod. Sa timpakol niya ilang gutay nga nilili. Ganto na si Riluna dili ag tubag ag tawagan kay bistilan di ay. Kusugulan gay na paglakaw nila. Di basa ko sila. Nagringkot man. Silang lang nagpayong. Mahapit na alas 7. Dali sila. Kusog ulang gay na. Hari kaya na ko kusong dito yung trabaho. Ang trabaho na Didi karon. Trabaho, diyan bipakan ni mo. Pag long abya ka nag-abot na tukos dito. Ito na po ito la. Da? Ano ganun? Sa ko nga puto. Bukayo mo nang palaman ana. Bukayo. Ano ba kayo? Lubi. Nye. Guys, ato na itong ato ng sabawan. Nagpulo-pulo yan. Auto ko. Ipakuan ng pagbigas. Hello, Lugina, Masigimay, salamat pagsali. Ugin mo bang sabihin sa Nagbagyo guys, naghangin, nag-ulan. Ating kamutin. Nalukong si Mother guys sa ulan. Naigdaig na si Mother ginalukong sa ulan guys. Guys. Saging. Nalukong na itong kamuti guys. Ay, meron naglungang ko kaluto dito. Diyan, bakit sila? Diyan. Kamuti pare. Sige mo dulo ni. Amo na hindi pare. Kamuti! Eh, balik dyan.
lagan mo ako jogging sa ako. Ayaw na, nay. Ay, hindi mo naman imong ako basta lahat ang imong kuan. Na doon sa panggaruhan ka dahil ben Napay na ipanit, guys. Tayo rin na. Oh. Ang nakawala ko na. Ha? buwan. Buwan. Hindi mo lang buwan. Nakinig sa gulo, iklog. Ano ikadala guys. Ina na siya. Wala ang nag-escortena guys. Kay anak kong tela. Guys, si Koreana. Gibundakan mo sa ulan eh. Dito ka sa balay. Si Kuya na kaya pagitugbong man. Murag Si Ate Mayamia guys ay naglurang ng ulan. Tuna sila doon ni Koreana. Sila dani nagkuan. Nagbuta si Mader. Uli na po na siya. Nalokong na siya sa ulan guys. Ganinar na siya din buntag. Kuha niya ang cellphone. Kumanak ko na ito ng cellphone. So iyang gikuha. Kaya aron makabidyo na po na siya. Ano, ito sa sentro. Ban ka Lola? Ikaw din mo rin ipurwan. Yan na. Guys, nagulo na po guys. Ano si mama guys. Nagulo na. Naglurang naman ang ulan. Pwede ako suki sa ulan ganina. Biyaan niya yung kalo guys. Nabiyaan. Biyaan. Agod ka gid kaulita ni Papa kay kada nimo paglakaw ag kalo ag kabiyaan. kaon si Papa ni mo basta kay kakalo na ko kalo kay biyaan dito. Mo lagi. Pag video na lang rin dito kay makuha na ko niya maka-upload ugma. Ka-upload ka ugma pag sayo.